Correction Center. Sa makausapa, udalit na usab kaninyo ning tinuyo nga sugilanon, gagipaon ning mga adlaw sa pagpamalandong, agi ang pagyukbo sa mga kasakitan ni Ginoong Hesus sa krus, aron pagluwas sa atong mga kasalanan. Ania kining sugilanon nga naguluhan. Kinsamay sadaan. Usa kini katinuod nga sugilanon. Apal ang mga dapit, ngalan, bansagon, ug tinuod nga sitwasyon sa maong hitabo. Giusab lamang para pagpanalipod sa mga hingtungtan. Naunsa naman tao ni grado ni Marlon, ha? Imbis naman ni kamot, kas pag-eskwela, kaya na mo'y amahan, naunsa naman ni. Kailangan ko magpundo ng sa high school? Sige ka nakahagbong, sige nagbalik-balik sa high school, huwag ka mauho, anak. Kay nagbugoy-bugoy man, mao na diha. Bisag mura na yung makaya. Angang mag-akong Ay di ka pa magtuon. Di palabi naman mong pagbarkada, inom. Ay, kusan, ha? Kusan naman, di apil ka nagsipsoyop? Suyo ba eh? Suyo mo daw. Unya, ganun di ka naman maminaw istoryahan, ha? Bantay, bitag mahibawaan ako may apil ka, ana, ha? Bantay, ha? Ako ngay manunay sa pagpapriso ni mo. Anong akong di permino bantayan? Wa man ni mo at timanasin, niraan nga sige kuy-kuy gani mga barkadas kawas? Hoy! Hoy, Manoy! Wala ko pasagdi akong grado, no? Dagko ko grado, dili parehas ni mo. Hanyo lang taon ko ninyo, ha? Tanawa sa taon ng akong mga paningkamot para lang mo makalampos pag-eskwela. Ay mo ba? Mawali niyong irikalo na ako sa akong mga paningkamot? Ha? Kamu ang ako paglaom nga makakurihir sa among henerasyon nga puno sa kasakit o di malas. Ako siya ko nga kamulog putol sa mga pag-antos nga among natilawan ka ni Anto. Palihog lang mga anak. Sukliig lindot ang akong mga paningkamot. Sayo nga nabiyuda sinang Pilar kay namatay sa sakit ang iyang bana. Nag-inusara lang siya nga nagpadako sa iyang duha ka mga anak ug iya kining napaeskwela bisan pa man sa ilang kawadon. Usa ka adlaw ni ana, adunay kalingawan sa ilang dapit. Kay midaog ang ilang congressman nga si Ben Bedrijo ug nagpahigayon kini og disko. Mitambong ang duha niya ka mga anak nga sila si Marlon ug Miriam. Gituyo kining mong kalihukan para pagpasalamat ninyong tanan nga bitabang nako. Para mabalik sa pwesto sa kung pagka-congressman. Ay di man ta parehas anang guban ng mga politiko diha nga kung mudaog na di nagpakita. Mutago na. Mag-celebrate na lang og ila. Kalimtan na lang ang mga butante. Pero ako, lahi ko. Ug mausab ni ang akong gitudlo sa akong bugtong anak nga umaabot usab nga congressman puhon human sa akong termino. Si Aljon Bedrijo. Layo pa man inuon to. Ang pukiro ba yas po? Maura to. Umang tani makaating sa mga karsada din eh. Nga nagkakita. Kinasakit eh. Kung gusto na ko. Napi anak, ang pukiro sa tayo. Mao nga din Liwat na cute sa amahan. Libreng disco para na to. Ay, bati, ayun nga ako ka naman na sa congressman ay. Salamat. Taon na sa kamanida. Ay, bitaw. Dato, malanda, ay sus. Layo rin ang naungan ako. Huwag ka lang, oy. Sige na, pangaon na mo. Naghanda ka na inom. Oh, higupan ni sabaw. Aron di ka labdan si mo. Ay, nataw pala big inom dong Marlon. Ay mo ba? Tugod Gila ba eh? Mura sa kaglimpyo na. Bitaw, limpyo ka? Limpyo ka? Kuya, gusto na ko ng anak, be. Mga niya ta. Maginupog ka, uy. Makadisturbo ta silingan. Sige na mo. Kaon na mga anak, aron matuga. Ang gabi na.
Wa paghapon ko makatuog. Hindi na kagabi na ingon ko ini. Maglisulos pagkatuog. Maluwi ka. Ayaw kong biyay. Ayaw kong biyay. Diyos ko. Diyos ko. Ayaw ako papuya sa akong mga kagahapon. Maluoy ka. Maluoy ka. Gusto na. Dili ko gusto mo ni ang maingnan sa ako niya pagpagkamatay. Maluoy tao ka na ako, Diyos ko. Maluoy ka. Gusto pa ko makahuman sa inapapiskwila ang akong mga anak. Kanunay nga gisamok sinang Pilar sa bati niyang kagahapon. Kanunay kini nga bupahinumdum kaniya bisan asa siya. Ug kanunay usab siya nga mihangyo sa Ginoo nga husto na. Apan mangtas gyud kaniya ang kahigayunan. Bisan pa man sa iyang pagkamaayong inahan, nakahimo man lang gihapon sa pagbinuang ug eskwela ang iyang anak nga lalaki, si Marlon. Wa kagitutang buot, Marlon. Pwede na kong paningkamot para lang maka-eskwela mo. Pwede na kong paningkamot na makakaon mo. Di patay-patay kung akong lawas para lang makabiste mo. Pero mauni inyong gibaos, ha? Kung wa kong kanawat sa swati inyong maista, wag yung kong kalimutan nga wa ka na sud-sud sa kasi. Himura di kong gipatuog ang eskwela ka. Pero dito ka na magyampungad sa imong barkada. Muli nga di ka gusto mo ato ko sa inyong eskwela. Ayop ko! Batasan! Wa ko'y batasan! Di ko gusto nga maadto ka sa eskwelahan. Kay mawa ko sa kumakila. Kay nibaw na sila. Nga ako'y nahan. Usa ka pampang! Marlon? Manoy! Kung imo lang bibiya-biya si Mary ka na gabi, katong gagmay, mami. Kaya nagbaligya ka na si mong noong. Hugo ka magkainahan mo! Hugo kong pagkailan! Tungod sa kong pagkahugo, nakakaon ka gusto! Wa ka maghamoy sa mong tagas ka gutom! Kung kikauwaok ko ni mo, kimahayan sa dako kung ganong ikaw pa nahimo na kong anak! Wa ko mangandoy na kinabuhi para ninyo. Labaw ng wa ko mangandoy nga makaanak og parehas di mo! Buhay nang masayod mo. Dili ko mubuglupad sa deng may trabaho ko. Wa ko magmaligya sa akong pagkababay. Gisudlan akong kinabuhi sa kasilbidura sa kabar, pero wa ko magmaligya sa akong dungog. Napugos na ko sa pagtrabaho ang namatay ang ginyugaman. Wa ko agredo. Pero kailangan na buhay o unta mo. Mong isunan akong mga trabaho nga may nakapistoy na rin nyo. Hindi kong gikawaw. Mas gikawaw, taka Marion. Mabangon na. Ikaluto na si Mami. Una lang mo. Wa ko gusto ma. Pasaylo ako. Nga ako makasulti ni mo nga wa na masuhod siya. Magawan mo muna dito. Ikaw, may lakaw ka man ka. Kaon na. Oo nga. Matukot sa akong amiga nga. Birthday man gud niya. Sige.
Kung ang ting dito, ayaw kayo pagabi. O ma, kauna-una ha. Salamat kasi yung pagtunga sa kong birthday, guys! Magsulti lang mo ko sa inyong imnan, ha? Uy, ipakuya kong tato mo. Para po may kwardiya ka sa pagpauli, ma. Maayo to kay murag bouncer. Nakuking lawas. Na, Torres Pai, uy, nagbinutan o pinakalit. What? Pinagro? Kinaibawan naman ni Mama, nga may sudsud sa klase. Hapit ka ni palayasan ni Mama. Butang ni. Chris, Hi, sir! dili magdugay ha kay dugay ng gibi. Ito medyo nahubog ni gamay. Sige, sir. Salamat kayo sa inyong pag-ani, ha? Oh, si Amde kay lumon nga guwapang amiga. Ay, si Mary Ann, sir. Mary, anak sa tong congressman din, Hi. Hello. Guwapa ka. Oy! Sige ha, unang bilin nyo. Bye, Mary. See you. Oy! Murag nakalike mo ni Maday. Si Bak. Ay, saan na parang orasa, uy. Uy, hulo, alas 11 naman di ay. Naay taxi. Ay, shit. Ay, wapag ipagkantida. Pulos ng gito na ipasayo. Sige! Nalali! Muwi ko! Ano ang sampo? Kahit na kung may babaan, saan kayo po ito pasabot ini? Si Mary. Hapit ng alas 2 ka daw ang piwa pagod si Mary. Ma? May kidang mata ka pa. Nabalakan ako sa mumanghod. Pangitaas, Mary. Nanuwa pa man siya maulit. Oo, ma. Oh, uy, basin, siya na karon ma? Di kaagit ka ng bayhana. Narong karon ka man lang. Saan maurasa? Mary, ang salita po ni mo? Uy, Mary, nausa ka? Oh, yaw! Anak! Mary! Mary! Nanong! Gilugos ko sa anak sa congressman. May anjo. Unsa! Kaluoy ni Mama. Nagsige na lagilak. Huwag nga ako mamud. May mabdos na gid. Kaluoy sa kumamud. Dili na lang maghinuktok. Kaya wa mami kwarta ron. Aron ipapreso ka alyon. Kuhaon di ka sa bisan unsang pagi. Bahalag anak ka, Congressman. Pasyong tiga. Kini pistola ni Papa. Ako ning gamiton. Para magkabaos mi. Maggamit ko ni.
Come in. Dad! Oh, Aljon. Niya ka sa opisina. Kano ta, Dad? Ay mong nga bulletproof kasakyanan akong gamiton, Dad. Kinagkulakaw. Kailan ko magdaw tao. Gusto kong mag-inusara, Dad. Gusto kang maginusara? Milagro hagod. Hoy, basig kinsala ng mga babae nga pasakyo ni Moana, ha? Makabuisit ba yan, ha? Di lagi, Dad. Promise. Salamat na, ha? Ay, ba't ikag na? Luoy sa imong manghod, Marlon. Ikag na ako, hindi ko nung kita friend. Nag-anam, nagkausap ang iyang matasan. Te, o Paulong gada. Murag nilisuan sa pangisip ang imong manghod. Hindi na gani siya mo gawa sa iyang kwarto. Away ko ni mo. Ma, Kita friend. gusto na, ma. Kita friend. Maulian ang lagi si Itay, Mary. Mangita ko pagi nga. Mapatsik up na to siya. Taon-taon na kong naguwat niya ining kapita. Ingon nila. Pero may ko na siya din eh. Kaya may palitong. Uy. Wadyo ko masayok. Siya ka nang nanahog sin si Kinana. Misud siya ng convenience store. Murag. Murag wa siya kaumada. Ang damon ko ng pistola ni Papa nga niya sumad. Anak, sa may gusto niyo mong kanon. Sultihin ko na. Pili ko. Pili ko. Anak. Mirian. Pili ko. Kapaspas ini kausaban ni mo, anak. Pili ko. Mirian. Thank you, sir. Sakto na nga baon ako ba? Huwag mula ba ako sa buhol? At doon ito maglusara. Dito sa farm ni Daddy. Nindot-ito kitaghan itong lami ng mga cheese. Ya, dali lagi silang madana ko. Labi nagpasakyo na ako sa mahalon na sakyanan ni Daddy. Pusin ko! Uhi ka pa di ay. Hoy! Ang anak ng congressman! Dapat! Sabat ko! Napatay gid ni Marlon si Aljon. Way kalibutan sinang pilar sa nabuhat nga krimen sa iyang anak ug nagigamit niini ang pistola sa namatay niyang bana. Nagpaminti sa kalagot si Congressman Bidriho ug mimando layon sa iyang mga sakop. Nagdakpon ug paantuson og maayo ang tao na miluba sa iyang bugtong anak ug siya pagyud ang motiwas sa pagpatay niini. Ay! Pinsa mo! Pinsa mo! Ang kriminal ng mga anak! Kasa! Unsa? Unsa'y kriminal? Kinsa'y kriminal? Ma! Yanong! Oh! Mayo kiniaga! Magaman! Kulatahan ninyo! Ayaw! Kaya ko ka na! Gusto na! Way sana ko ka na! Gusto na na! Ayaw! Aluhin mo sa ko ka na! Anong isas magkulata? Daghan na nakasaksi sa imong pagpusil ni Aljon. Di kagihapon mo angkon. Marlon! Lord, bandi, Marlon! Unsa? Marlon! Ibuatan din mo na! Ganyo, man! Iangkon ka na yun. Ayaw! Ang
Giduharan niya kapaa ang akong gigo. Anamo na mo siya hangtod nga hukman siya sa iyang kamatayon. Paabuta ang tao gamay mo tapos sa imong kinabuhi. Dili ko makatukod na kamoy mo patay sa kaugali ko na kong anak. May pusil ka. Di mong gitiyon si mga anak. Sa ilo ako, anak. Kung saan man napat yun yung kanila, ako na lang. Asa na kriminal? Asa tibusan ko siya? Congressman, Congressman, diyo na sa magpatay sa inahan ang kriminal. Unsa? Ikaw bang inahan? Oh. Ako, Congressman Bienvenido Bedrijo. Pilar? Ikaw kini? Kita rin duharon din sa VIP room. Ayaw, Sir Ben. Dili ko. Bayaran ko yung magkababae sa Pilar. Ayaw! Kinahan niyo pa magkangkulatahon. Oh, Rekorta, wana. Diego. Maluwi ka. Ayaw. Biyain. Dili na pagpakuha nga akong anak. Bisag bunga pa siya sa imong paglugos na ako. Dili na pa siya pakuha. Wes, mga taga-korta para ibuhin mo niya. Ug ayaw dug sa muka ha, para magmalinawon ka. Oh, buot mong ipasabot. Gipatay kong imong anak. Si Marlon. Dili. Ako na siyang anak. Siya usab si Mary. Ang akong anak sa kumpana. Nalisuan sa pag-isip. Bunga sa paglugo sa usan ni mo kanak. Nagsabat ko sa imong apo. Niligo! Mary! Ayaw pagawas, Mary! Mary! Ayaw paglabas sa kalsada! Mary! No! Mary! Anak ko! Miriana! Ginoo ko. Nalisan niyang mo. Tawag ka mo ng ambulansya o pulis. Magdali! Anak ko! Puslan ba naman mo, mga anak ko? Mag-ubang ta sa inyong kamatayon! Pilar, hindi mong gitiyo sa imong dughan na pusil. Ayaw! Ayaw ka buhata! No! Pilar! Diyos ko! Gano'ng nakitugot ka man ka mo kinig pa mo! Gano'ng man! Ang unang bahin sa Roma 6 ngadto sa 23 nagaingon, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon nga walay katapusan ang atong maani sa atong pagpakasala. Apan ang Dios sa iyang perpekto nga pagkaplano nagpakatao nga mao si Hesukristo. Ug dinhi mga higala, natapos kini atong sigilanon nga gituyo sa pagpaong ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga nag-uluhan, kinsamay sad-an. Gihatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni ng Pilar, Monique Di Gracia sa Sidon, Marlon Rani Bodomo, Mirian
Ingrid Miss I. Vertudaso, Congressman Bienvenido, Ray Arellano, Aljon, Ricky Garing, Inabagan ning mosunod, Alduin Nacorda, Rantrax, Marites Albores, ug Janjan Lara. Kining maong sugilanon, giswat ni Randy Padayaw Suson, sa direksyon ni Joel Bensi. Music and Sound Effects, Rantrax. Recording Editor, Ariel Mancao. Sa ngalan sa RMN, pinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Magpasalamat kaninyong tanan, ug ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay.